Samtang sa atong balitang patigayon, gipahubsan karon sa World Bank ang iyang forecast sa pagtubo sa ekonomiya sa Pilipinas karong tuiga o sa 2026 tungod sa mikunhod nga domestic investment, pagluya sa kumpiyansa sa negosyo nga gisumbayan karon sa naglapad nga isyu sa korupsyon, pag-ubos sa foreign direct investment o epekto sa bag-ong mga natural nga katalagman. Sa pinakabag-ong Philippine Economic Update nga gipagawas nitong Martes, gipamubo sa Washington-based lender ang 2025 growth outlook ngadto sa 5.1% gikan sa unang estimate nga 5.3%. Gipakubsan usab sa ang tuig 2026 nga projection ngadto sa 5.3% gikan sa 5.4 nga porsyento. Gilauman nga musaka gamay ang pagtubo sa pag-abot 2027 ngadto sa 5.4%. Sumala sa report, may ubos ang kalihukan sa ekonomiya sa Pilipinas sa tuig 2025 tungod sa domestic shock, hinay nga investment ug humok nga global demand. Apan gilauman nga adunay modest recovery sa 2026 hangtod 2027 tungod sa lig-on nga konsumpsyon ug pag-anam-anam nga pag-subsidize sa inflation. XFM Health News.